What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang tughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Nagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod nagpapalik ko ng baha. Maygon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Maui, ginaingon. Ibasulan ko na ang tanan kong nabuhat na kasalanan. Apan kay dilit kay manggid makatag sa imong pasaylo, antam ko ning dawaton sa tumang pagpaubos. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Mao ka na, day. Sila, nagkuyo na sa silas Bernaw yung bana tao. No, silas sa kamutil. Brando, mahimo pa. Ayaw butang-butangi og sa ang akong bana. Og labaw sa tanan, suod ko nga hikala si Verna. Dili si makahimo sa pagtraidor nako. Buotan si Verna og buotan ang akong bana. Silas kiisel noon sa mga Singan? Kiisel sa may lindapit. Sweeto lagi ka. Gusto pa? Tuntaw ka. Pero may Sir Dodong. Mo na yung paborito Sir Dodong. Ewan ko magkakti mo. Gani, ako subangan mo tiling isundan, no? Oh, isundan ko ang taxi iling sakyan. Unsa? Luyahan ako day Verna eh. Mas lami pang magkamuda kaysa kung asawa nga sa Kayla. Pero mas gwapa kitong akong amiga kay nako, di ba? Oo eh. Mas gwapas Kayla sa imo. Pero buwa man siya sa layo. Inurjak baya kay ko. Huwag nagpasalamat ko nimo. Nga imo kong gisukot. Kaya doon na ako'y kapangawan nga mutukaran akong gana sa sex. Kwarta, pi. Kay doon ako'y paliton. Oo eh. Bago man nagpadang akong asawa nga tuwas gawas. Hatagang di karon o mga 10,000 pesos lang. Ay, salamat mo eh. Dali, pi. Ang saktan. Nakapaway naman ta. Kunyara ihatag ang kwarta initawas na nato. Torchak sa tagpalit. Ha? Doy? Iko na itong tulog karamon. Ay? Hatagang taga sa ipangayo mong kantidad o manggawas na rin motel. Sakay silang taxi. Huwag sila kalimutan, may bidyuhan ko sila. Ang gawas diya sa KSL, Porbida. Huwag, likos matahon ka mo tibyo na sa hawak ni mo, Porbida. Kung
kung niluoy tao sa sawa kay Maui na. May kabrod taon. Si Kayla aron makatagtawag mayong ugma sa iyang mga o sa iyang kapuyo o ilang pagpuyo. Apan, imo siya giloy pantay. Mabili ako ng pita. Ha? Tukano na pa sinuod pa. Nagbinuotan ba si Maui das Pilipinas? O siya mag-mission niya? Uy! Luoy ko akong umagad ang pinagad akong umagad. Nagbinutan diri ang akong anak nga si Maui. Wa na mo inom. Wa manugal. O wa mo apila ng ginadildugan. Pangapit pa. Wa nangapit ang Pangapit? ang akong bana diha. Pangapit. Akuan! Wa gyud wa tao eh. Wa taon eh. Layla. Tao ba? Pagkaroon mo diha pa? Wa lagi taon. Klaro na kayo na, ha? Buutan kayo nga akong anak. Wa si batay o bisyo na eh. Nga imong giingon nga, ang saray na pito. Kanang pagabit, ayos, wa taon. Ay, samot, wa taon na. Para mga tubang may, ikaw rin pirmi ang unod sa mong panagsulti dahil. Ang pirmi, gawas yung ba, ang imor yung nganday. Sige, naglito ko, Kayla. Hashtag laruan ba gini? Kayla, pero usay, di ko kalito ko sa ay. Salamat kay mo ang magkanina pa. Kayla, yun. Sige pa. Bye. Kayla. Day. Ay. Ay. Di po to, labi nga mo pa nagsulti. Primero ba nalitok na ko kay Layla. Pastil lang. Murag, pag nasabot ko nga, nagduda siya na, kamay kapiting akong anak. Ay, ito si Pagpala. Si Maui, matingali ng niya. Pagkadyo! Pa! Uy, siya ginang niya. Sa gabi rin mo eh. Dali kay nalawag na akong imong asawa. Dali mo eh, dali. Unsa tay? Ingon anang gipungutanan ni Kayla nimo? Umuwi. Murag, doon na siya katahap nga. May kabit ka. Iyay. Doon na tingali nakasulti niya da. May kabit ka. Iyay. Ba't kinsa man tay? Ang Kinsa puti. magahay. Nakataho niya nga may kabit ko. Huwag ang suod niyang higala mo akong gikabit. Kinsa magahay. Nagsulti niya. Kay Kadyo. Ako pa na Maui, no? Hindi mo puto na yung mga binuang na. Kaysa, pagkatingo ulang, no? Di ako usupak din imong kinunturon. Butan kayo imong asawa. Ng imong gibugian. Nagtrabaho taon ni Iskawas sa atong nasod. Aron lang masinsultas pagpuyo nini. Apan, nangabit ka na inoon. Nung sa ka ba? Ang dinuot pa. Wa mo ko'y gustong birna. Tulad ka nagiapas ako niya. Mo ba? Gikabit ko lang siya para doon ako'y kapakungawan. Kung mutukar ang ganan ako sa sex. Magino ko. Dani mo, oy. Pwede naman ang tag... makinamot ka na ba? All by myself? Sa ka ba? Sama taong guy. Kinamot kapoy anoy. Puy-puy spaga. Halos ba ko tagadadlaw nga. Mutukar akong gana. Kunya, halos po ko kadadlaw nga. Magkinamot. Pamaulam sa akong baga na ko anoy. Basta kay, nabalaga ko si mong ibuhat. Nabalaga ko ni Maui. Bugtong si Brando na kinasayot ni pagpauli na sa Pilipinas. Salpahis ka, Maui. Kaya may tabo nga tumo lang ang tanan nga nangapit ka. Kay gisend ni Brando na ko ang video di in love kay gusto mong kapit ka ni Sud o di kawas mo sa motel. Salpahis ka.
Mo pagikapit mo akong suot kay Kala. Traitor mong duha mawi og Verna. Salamat nga niya ka, driver na. Dali di kilamin na kayo, day. Milagro man ka, uy. Nara ko ni mo gipaani sa inyong bahay. Kaas na kay kwarta kung utsikin patag mutig, oy. Unsa man. Uy, nakita ni mo nga mulipot ka diri sa pagtangas kusina? Wa, uy. Mga bata, uy, nakakita na ko, uy, nga nagduwa-duwa o tago-tago. Tong skortong din, no, kilamin na kayo. Tala, day. Dilaban ini ay umut kayo o baka ini bagong Iluan. Apa kunita sa kusimo? Ambe, ay lechogas ka to. Ani, bisan dili tantong dako pero tuskin kay tanan. Ay, galamit. Sige pa. Ini lagi matulog ko. Tidak pa. Ay, Day. Day. Ikaw na, Day. Hi. Pagtungkol na isa ka muli yan, Mawin. Laban na mo ko magtulog ng isang mo kay transfer na. Mga hayop mo, mga demonyo mo. Niya ako nung tungod sa hotel ang sakyan ng taxi. Tinadana ni mo di kaila. Kayo may polis mo ba na? O, ikaw. Pusla maiyan ang gibuhat ako, pres. Mubawas ko. Mga pizza ko. Ug ikaw ang imo na kong kapit Brando. Oh, wow. Wow. Lami. Salamat ya. Mahal kayo ka. Gigugma di ka rin istibo kong hard. Wala man ako din yung taxi. Driver, among plate, tanadayan doon. Mga nasuklian na doon. Hello. Cute kayo. Tingnan kayo. Tuling mo kong flower dalo. Sige, pagkakulit tayo. Hello. Kulit tayo po. Susupong yung munggo sa kilok. Binuang maliit. Yung bawa ko akin mo bawa sa katibuan sa kumbana. Kaniin mo ni Tanan. Oo, mapakuha na kayo. Ikaw din. Saksakan gilin ako po ito. Ako sakto. Agay. Nagdagat ba to? Alam mo yung ano. Ito. Maplasan na ko May pasudag mo Sige na. Yan forma na. Gibilan na ko akong duha ka pa. Wow. Ano naman? Nakubong naglaga. Kita ako. Kita na ito. Sige.
Sunod na. Awa pa di ay. Sige. Gusto na siyo. Kinaiso na ko. Oh! Sada. Padayon, uy, ayaw ko. Gusto ka? Anak lang, kanina na kulyo ko. Ka na ra? Sige na. Sige, ayaw. Sige, padayon. Sige mo ipadayon, ha? Padayon lagi. Padayon, sige, dali. Alami. Gabi asan kadali uy kiyo sa daon Nani, hindi ka naman. Pagsabi, now. Saan ang natay? Wapa ko. Anong imo maning ibuhat, day? Ano nagpahilabot mong ganbrando? Nagpahilabot ko niya. Kaysa akong ipuli nimo. Ah? Buwag na ta. Ano, day? Hibaw ka, sugad ka na hibaw ko, nga gibudhian ko nimo. Gipapas na ka sa akong kasing-kasing. Kasal man tuod ta, pero wa na ko'y gugma nimo pisan gamay. Magbuwag na ta ha. May lain ang lalaki nga nakapanag-iyan ako og sa akong kasing-kasing. Day, Kayla. Masaylo ako, day. Masaylo ako. Nakibuwagid na ko ang akong asawa. Ako ang unang nga nakasaha. Busa, ihatagan ko lang siya sa iyang kagawasan. Mga mga kasama ang kaagi ni Maui, dinhiding tulumanon. What's the style? Ihatagan na ng kagawasan ni Style. Ini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.